Dahil sa kaistorya, tulo ka mga ah, higala nga mga kahoy dito sa lasang nag-istoryahanay sila usa ka adlaw ni ana. Ang unang kahoy mingon, pre, ang akong damgo tinguha sa akong kinabuhi, gusto ko nga himuon kong usa ka dakong barko aron akong latason ang halapad nga kadagatan sa kalibutan. Ikaduha pong kahoy mingon siya, ako po pre, ang akong damgo nga himuon po ko nga usa ka butang o furniture nga ang tanan muhangad kanako tungod sa akong kahalangdon. Mingon po ang katulong kahoy, ako po pre, gusto lang ko nga himuong kahon, apan kahon nga labing nindot tungod kay ang ako or himuon kong usa ka sudlanan sa labing mahalon nga mga bahandi, mga alahas sa tibuok kalibutan. Sumutay lang damgo, niligid ang mga panahon, silang tulog ipangputol na kay himuon na sila o unsay angay himuon sa mga nagputol niini sa mga panday. Ang unang kahoy nga mingon nga mahimuon siyang barko, tinuod, gidasya dito sa shop o gihimo siyang barko. Unya di lang kay ordinaryong barko, kundili vapor de gira, sakyan sa mga sundalo aron sa pagsulong sa laing nasod. Perting lipayan niya kay natuman na gayod ang iyahang damgo. Unya ang ikaduhang kahoy giputol siya, gidasya sa shop o gihimo siyang usa ka furniture. Dili ordinaryo nga furniture, kundili usa ka lingkuranan sa usa ka hari, gamhanan nga hari nga siya nahimong trono sa usa ka harianon nga tao. O ang tanan nga mosud-ong kaniya mahingangha, muhangad, aduna ra o tuara ang maong lingkuranan sa tung hari. Perting lipaya ang maong ikaduhang kahoy kinatuman ang iyang pangandoy. Ang ikatulong nga kahoy giputol siya, gidasya sa shop o gitabas-tabas siya o gihulmas siya o murag usa ka kahon. Pero naguol siya kay paghulman niya, pagkahuman o gama, dili man usa ka sudlanan sa labing mahalon nga mga bahandi sa kalibutan, kundili gihimo siyang usa ka lawganan sa mananap. Kanabang kadaanan sa mananap, perting guulan niya, wa matuman ang akong pangandoy, kay gihimo kong lawganan, kananan sa mga mananap. Moto nga human niya og himo, gigama siya nga kananan sa mga mananap, gibutang siya sa kamalig, sa mamingaw nga dapit, diin nangaon, diha kaniya gibutangan siya pagkaon og nangaon ang mga mananap. Apan usa ka gabi ni ana, sa mabugnaw nga tungang gabi, kalit lang adunay duha usa ka magtiayon ang bana ug asawa, nga ang asawa mura og mga nakay, miabot ni sulod sa mao nga payag, sudlanan o sa puyanan sa mga mananap, ug nanganak ang maong asawa, ug nanganak siya og himsog nga usa ka batang lalaki. Gikuha sa bana ang maong lawganan nga dito sa daplin, ug gipahimutang sa tunga, ug gihapinan, ug dito gipahimutang ang maong bata. Ug katong bata mao di ay si Jesus. Ug mingon ang maong lawganan, natuman ra gayod ang akong pangandoy, abi na ko wa matuman, tud kay bisag kananan kog lawganan ko sa mga mananap, apan gipahimutang dinhi kanako ang labing mahalon, way presyo nga makatupong sa pagkamahalon sa maong treasure sa tibuok kalibutan, ang anak sa Dios. May suon, dili ba nataho ato Ginoo sa lungsod sa Bethlehem? Ang meaning, ang kahulugan sa dapit sa Bethlehem or the word Bethlehem, Beth means house, Lehem means bread. Sa ato pa, ang lungsod nga nakatawhan dito nataho ang atong Ginoo, mao ang balay sa pagkaon, house of bread, pagkaon. Sa ato pa na magsuon, ang pagkatao sa atong Ginoo isip pagkaon, adunay kalabutan sa ato ang kaluwasan. Kay siya sa Ebanghelyo mingon siya,
ako ang matuod nga pan gikan sa langit. Ang mukaon ninimong pan mabuhi sa dayon, ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod alang sa kinabuhi sa kalibutan. Muna maigsoon nga atong masabtan nganong nagpaila siya o atong Ginoo nagpaila nga siya ang pagkaon, tinuod nga pagkaon gikan sa langit nga makabaton o maghatag og kinabuhi sa mukaon niini. Tud kay ang pagkaon magud maigsoon dili kini pwedeng wad-on sa tong kinabuhi kay mukaon man jud ta. Bisag kita agdahon mukaon man jud ta. Nya ang pagkaon dili gyud mahimong ikuhaon, dili apilon sa plano sa kinabuhi sa tao kay mamatay kita og di mukaon. Ingon na usab ang tuyo sa atong Ginoo. Nganong nagpakahimo siyang pagkaon? Tud kay ipaila kanato nga kun wala siya sa atong kinabuhi, gutmon kita. Espirituhanon nga kagutom o kini maong kagutom maghatod kini sa atong kalaglagan o kamatayon sa atong kalag. So dili pwede di ay sa tao nga mag-inusara nga walay Ginoo sa kinabuhi. Kay ang Dios mismo pagkaon man aron nga mahatagan kita o kinabuhi. Usahay bitaw kana bitong nay matinga bitaw to sa tao ba sa iyang kinaiya. Mingon bitaw ta nga unsa ba imong nakaon nga imong matong gibuhat? Di ba? Unsa ba imong nakaon bay? Nga mo to imong gipost sa Facebook? Unsa may imong nakaon nga nabuutan man ka? Unsa may imong nakaon nga makasimba na makamatag adlaw matag Domingo? Unsa may imong nakaon nga niapil man ka og organisasyon sa simbahan? Unsa may imong nakaon nga nagwapa man ka? Inanap itong ekspresyon na to, di ba? Unya ngano kaha kay tungod kay ang pagkaon manggod kini naghulma sa atong kinaiya. Naghulma kini sa atong kinitibukan nga kiniya sa atong pagkatao. Nag-influensya kini sa atong hunahuna, sa ato ang pinulungan o sa atong buhat tungod sa atong pagkaon. Matod pa sa uban og hingaon kuno kag iro, mura ko kag iro. Hingaon kuno kag baboy, mura ko kag baboy, di ba? Murag inana ang atong hunahuna nga mingon tag unsa ba imong kaon nga mao man imuhang kinaiya. Nabitoy gingon nga, we are what we eat. Muna nga, karon maigsuon, unsa ba inyong nakaon? Nga, unsa kay nindot tili atong gikaon o kagahapon nindot atong gikaon kay nakasimba man ta or nahimong sistema sa kinabuhi nga mugahin kitag panahon labi nagdomingo sa pagsimba. Nindot tingali ang atong nakaon. Kami sa kubinto sige mikaog kilawin ba? No, murag kugihan kay ning koro San Pedro nga mo choir, mo serve kay kini bito pong kabaw kugihan man, di ba? Inana po dato ang ideya. Muna maigsoon nga sa ato ang kinabuhi, usahay na influensya kita sa ato ang gikaon. Nga sa salida bitaw nga babe pig in the city, mingon dito nga what you eat and drink today walks and talks tomorrow. Mo gyapon nga ideya ha. Nga unsay itong gikaon karon mosab ka na atong kinaiya so maabot nga mga adlaw. Ina na ang ato ang pagsabot usab sa Santos nga Eucharistia. Ang Santos nga Eucharistia nangaon ta. Gikaon nato ang pan nga langitnon nga ang pan nga nahimong lawas ni Kristo. Ato siyang gikalawat, gikaon nato. Kay siya mismo mingon nga ako ang pan sa kinabuhi. Ang akong tinuod nga kalanon, ang akong unod. Sa ato pa ang kinitibuk ang Kristo atong gikaon diha sa Santos nga pagkalawat. That's the meaning of communion. Panaghiusa, pagkalawat atong gikaon siya aron siya mahiusa diha kanato o kita usab mahiusa kaniya aron kun adunay panaghiusa nga hitabo sa pagkalawat ang atong pinulungan, ang atong mga lihok, ang atong unahuna mga plano mapurma usab sa atong gikaon. Mo kana ang pagampo ni San Agustin nga mahisama kita sa atong gikaon, gikalawat panahon sa Santos nga misa. Diya bitaw sa unang pagbasa, si Propeta Elias naludya siya sa iyang panaw padong dito sa layong dapit sa Mount Horeb, ang bukid sa Dios. Sa iyang pagkaluya, gigutom siya mingon nga mamatay na ako Ginoo, no? Murag nawad-an siya og paglaom. Apan sa iyang pagkatulog ipukaw siya sa anghel, umingon kaon naay pan og tubig. Mingkaon ang maong si Propeta Elias ug nampaskog siya ug nakalakaw siya, nakagwanta siya sa pagpanaw
padulong sa bukid sa Dios ang Mount Horeb sulod sa 40 ka dias o 40 ka gabi. Ang maong pan nga gikaon ni Elias ordinaryo ra, tubig ug pan, apan tungod kay gikan sa anghel aduna kini talagsaon nga gahom. Mosab kana may suon ang Santo Sikristiya. Tanaw nimo ordinaryo nga pan hinimo ginama sa kamot sa tao ug tungod kay ikonsagrahan kini sa simbahan agi og pagsunod sa sugo sa atong Ginoo nga buhata kini alang sa kong handumanan. Umingon siya, akini ang akong lawas. Ato sa gikaon, ordinaryong gapan, apan tungod sa pulong sa Dios, nahimo kining tinuod nga presensya og lawas si Kristo panahon sa konsagrasyon. Ug ato kining gikaon, ordinaryong ngapan, apan nahimong Dios nun ngapan, langit nun ngapan, para sa atong kagalingon. Dili lamang kay malig-on kita, mabasko kita sa tong panaw ni kalibutana, kundili para makabaton kita og kinabuhi. Di tagutmon sa espirituhanong butang hangtod nga mahatagan kita kinabuhing dayon ang kaluwasan. Muna maigsoon nga kini ang pan si Jesus mismo. Sa akong giingon diha sa pakalawat, mapurma unta kita sama kaniya ug mao kana ang makahatag og kinabuhing dayon. Mao kana ang makahatag kaluwasan kanato kay siya man ang pagkaon. Posible kun nga mga magkalawat lang tayo ni kay sunod-sunod rata nga way pagandam sa atong kagalingon, bisan og daghan tag mga way kumpisal, ni kalawat ta kay aron nga makitaan nga pag-utag sinina, mo kalawat kita kay mauwaw tang kita rin hibilin sa liguranan. Wa tay igong pagtuo, wa tay igong pagpangandam sa pagkalawat. Mahimo na to na, pero way bunga, dili fruitful ang atong pagkalawat. Og ingon man, wa tay igo nga kalig-on o kanibang pagsalig sa atong gikalawat. Muna nga, tungod kay siya pagkaon, maningkamot kita, nga mahimo usab mahisama kita sa atong gikaon. Diya sa ikaduhang pagbasa, mingon si San Pablo sa iyang sulat nga to sa Efeso, nga adlaw nga luwason kamo sa Dios, biyain ninyo ang tanang kayugot, kapungot o kasuko. Ayaw na kamo pag siningkahay o pag insultuhay. Hikalimti ang bisan unsang kaligotgot, hinunua pagkaluy-anay kamo o pabaton o malumong kasing-kasing. Di ba? Nga unta, kini ang mahitabo nato paghulma sa gulingon, human kita mukalawat. Ya sa Salmo Responsorio, ang atong gitubag nga tagamtama ang og tan-awa ang kaayos sa Ginoo. O kini usab human sa diha sa Santos nga misa, atong gitagamtan ug gitan-aw ang kaayos sa Ginoo, isip pagkaon alak kanatong tanan. Ug human ning Santos nga misa, manglakaw kita ngadto sa atong kaigsunan ug ipatagamtam usab ngadto kanila ang maong kaayo sa atong Ginoo diha sa iyang pagkahimong kalanon nga atong gikaon diha sa ato ang kaugalingong kinabuhi. Hinaot ta palihog manindong. Ato